Libreng sakay sa mga trabahante sa mga tindahan kung lawom na ang kagabion, gitanyag sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Inay badlungon kay nagabian, tabang ang ihatag sa kapulisan ni adto mga nagtrabaho sa matindahan nga magabhian sa pagpauli. Sumali Colonel Josefino Ligan nga nakasabot sila sa mga trabahante ilabi na karong panahon nga adunay lugway ang duty sa mga tindahan nga makagawas alas 10 nas gabi ug wa nay masakyan. Busa gimanduan ni Ligan ang mga pulis nga pasakyon ang mga trabahante nga maagian sa ilang pagpatrol ug ihatod ngadto sa mga Pinoy-anan. We'll extend na lang po og tabang sa mga empleyado nga dili makasakay dayon din ato po napasakyon para makauli po og hapsay. Ang libreng sakay sa kapulisan himuon ilabi na nga ibalik na sa mayor ang quarantine pass sugod sa Disyembre 25, apil na ang curfew. Samtang gihangop sa Cebu City Police Office ang naaswing lakang sa mayor aron makontrol og balik ang mga tawo nga mosulod sa syudad. Ipatuman usab og balik ang pag-istrikto sa inspeksyon sa mga border control points. Para po na maminus gid na po ang mga tapok-tapok na po, mga parties nga na ang mga tao musugwak na po sa kadalanan. Then mayon welcome development na para sa labi na katong curfew ug kanang quarantine passes. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.